si Tikong ginaingon, wa ko'y plano nga ilugon ang imong asawa. Suod ta, apan naluoy man ko niya, mong nabuhat na ako ang butang nga dili unta angay na akong buhaton ngadto niya. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Kapuyan ako day. 5 ka round yun nga akong nakuha day. Sige man ang tag-charger, uy, pero wag dyan ko mumapdos, no? Bitaw no? Sige lang ta. Basin doon na kay apan sa imong lawas day. Mao nga, wag ka mamabdos day. Ha? Si Bakoy taon di ako. Sapa di, uy, ako giwit. Oh. Basi ikaw ang wise guy. Ha? Ano say wise guy? Wise hood ang lagay ba? Saka lang day. Tanay, magawas na ta. Eh, gawas tayo ni nga itong gisuddan nga. Motel ay. Tanay day, Ilma. Mo ba tay? Lagi, 40 taong hilang, tilma taon. Awa na sad mo uli taon, yung bana taon. Hala na. Paabot sa gabi kay sweldo, lagi puldo. Apan hangtod ron, wapa man mo uli. Ay, bida gining akong amigo. Ay, naunsa ng tao ni. Ay, pagkabadlungon na lang pagkabanaha. Kung ako'y maminyo, tay, di ko magpinarias ni ay. Nga, maugtas ang asawa. Sabi mo, nagduda kong tiko, nga nabayot na na. Ha? Nabayot naman. Sino nabayot? Nangabit na spuldo. Nangabit. Nagduda ko kung ikaw mo tikong no? Anak mo dito ka? Spuldo ba dong ba? Nagduda ko nga. Nabayot na na. Ha? Tiguang na katay. Si Poldo lagi tay. Oh. Pirmi, lumlum siya kabit ba? Nabayot na yun na. Kaya ito, lumlum pirmi siya kabit. Makabayot din ng Makabayot lang naikabit do. Oh, makabayot din ha. Oo. Gabi ha gudana niya no. Kagwapa ng Tilma nga iyang Gwapa, asawa. bitaw. Unya, magabit pagid siya. Oo. Bisan may anak na sila tayo no, pero dagag yapon tanawon si Tilma tay. Ang lawas siksi kayo. Lami kig dughan. Hay. Pero Ang saban? kuantay. Moadto ko sa bahay nila ni Baypoldo ug ni Tilma. Mao gyud ni pagtuon ako Tikong. May kabit si Poldo. Pastilan. Naunsang taon nga akong amigo nga imong bana oy. Nao kagwapa nimo. Unya mga bit siya. Ngayon, tanaw ra gud na. Oh, sus kanindot nimong tanawon nga nipis kay nang sinina nimo nga gisulob. Nilakra imong duha ka dughan. Na utog kay imong boss wa kang nagbra. Oh, tanawa. Nindutan nimong nipol day. Oh, sus ko ako'y bana. Na, ko asawa ta pa kaday na di na kumulingi paglaing babae oy. Ambot lang anak niya, uy. Mga bit pa man gyud siya nga gamay ra man ang iya. Ha? Gamay nang iya? Oo, uy. Oo ba? Kung babae pa ko nga bigatla, no, gibiyaan na nako siya kay gamay may kay nang iya. Oo. Pero buutan ko nga pagkaasawa. Oh, paita gini. Ay, sus, kung ako palagi... Ay, ambot na lang, mga ambot na lang kung ngano yun. Naglibog yun ko. Unya, nakakaon na mo. Ha? Ang amo ng anak ang akong gisigurong pagkaon. Ako wa pa ko'y kaon. Uy, sa ni mo eh. O na ko'y 500 oh. Pagpalit itong bugas ug sudan ha. Kay magpakisusi ko kung asa na tong imong bana. Tuon na lang ko sa bahay nilang Bay Itloy. Namatod pa to adto gipapuyo ni Bay Puldo ang iyang kabit. Ayaw niyang gibuhat ha. Ng mga bits ya. Butan na kayang asawa nga iyang giluipan. Ay, habi na ako kinsa ni Daang niya. Ikaw mo rin eh, baiti ko? Oo, niagig ko bay Puldo. Natultulan ta juga. Uy, mo ni mong kabit bay. Kanang babae nga gamay kayo nga naghigda sa salang nga murag unano. Oo, muna. Ganahan ko na bayan na ba eh. Kay gamay. Kay gamay pagkababay. Oo, ibaw ka. Hmm. Ibaw ba ako nga. Kini gamay ba? Kini gamay. Gamay mo sa ning ako. Ngita ka na ko, ang gamay mo sa ning ako. Mao nga. Bay, Ganahan ko gamay bay. pero bay dili na maayo nang gibuhat nimo bay. Dili ka man gusto. Kuan bay? Unsa? Dili Unsa, bay? ka gusto babae nga dako. Unya Dili. nganong nangasawa man ka ni Tilma ha? Anak man ginabay. Doon naman ko'y, doon naman gisitpiat ang tao bay.
no man is perfect man patubas in English. Oh, Nadalan ko ni Tilma kay gwapa man god. Pero bay. Kanang nindot man sa kay ubos bay. Abin mo bay? sa tupad dako siya gubos, mao na. Dako siya babay. Dako di ubos, dako. Pida, oy. Dako kay ubos pastilan. Di na ko ganahan magkik-sex bay. Niya human siya mga anak ko. Kuan hanoy-hanoy lang guling ako. Wagi lami. Mao di ay. Mao di nakaganahan sa imong asawa Lagi. kay. Ano yan no lang imuha? Tapos lusot Wala ko. nangita ka ng murag nano diya nga nagigda da sala. May na kay piot pa. Ala bay oy. Bay ako pa nimo bay buwag kinangan nimong kabit bay. Ug balik sa imong pamilya bay. Ayaw paabuta nga ang imong gibuhat karon bay. Buhaton sa imong asawa. Basin mga bit sa unya ng imong asawa bay. Bay tikong. Natuo ko nga, di na sigad mga bitbay. Kay buutan mo na stirma. Kay palihog na lang kong hatag niya bay, ining 5,000 pesos. O gina siya bay nga, di ko muli karon sa una. Muli na lang ko, kana tungod sa mga anak. Ay, naunsa ng taong gabay. Pagkadakong sa inim gibuhat bay Poldo. Dako kay ning sa langit. Salamat aning gihatag nimo tikong. Dili ni akong kwarta tahon eh. Sa imo ning bana. Ah? Iyan gikan. Og tinuod gid nga do na gid say kabit day. Nya gamay kay ang iyang kabit day, murag unano. Ay na pong paldo, oy. Gagwanta man gid akong iya nga gamay ra kaayo. Pero nga nang nagluoy pa man gid siya sa mong kaminyuon. Yan naman. Day Tilma. Asa man tao ni Miliwas Puldoy nga katong iyang mamang papa, pastilan, tarong, buutan, pero Puldo ang butang. Mao lagi eh. Ang buta na niya eh. Di lagi kuno siya ganahan sa iyang asawa karon kay dako na kuno. Ang iyang kabit mo iyang gusto kay gamay. Mida sa nanang istoryahay noon. Mao lagi. Kup- Gamay man, gamay. Kulpo siya, kulpo. Unsay kulpo? Uplok ba? Usap na siya. Oh, kung doon pa rin siya ni Gugma siyang asawa. Mao. Bida, bahalag o murag plangganan ng asawa kadaka. Hindi siya bahalon gyapon na niya kay iyam nag ipakaslam sa Mao. baril pa na kadaka. Mao gyud. Kung ako'y maminyo tay no. Di gyud ko muhimo ana iyang gibuhat tay. Kay dako kining sa kahitas antay. Porbida mo na nibiliban ako ni mo nak ha. Bida butanan mo pagkaanak ko. Liwat ko nimo tay, liwat. Mayo yung pagkaliwat ako! Pagtuon ko ni Tilma sa ila kay bayran ko niya sa tanan niyang nautang na ko. Ika, nakakwarta rin Tilma rin. Ay, pastilan ni Tilma. Naguna-una pag yung taon og bayad, pagkabuutan na lang yun. Ang tuon ako siya. Kung akong ingnon, nga di na lang niya bayran ang iyang mga utang na ko. Ako na lang niya ihatag niya. Kaya naluoy ko niya. Luoy kay siya. Kay tuwa na pirmi ang iyang bana sa iyang kabit. Diyan na lang na nimo detail ma. Okay ram good to good. Ako naman tong gihatag nimo ang tanan nimo, ang tanan akong tabang nimo. Katong mga kwarta nga akong gihatag nimo. Salamat tikong ha. Oy sa pa yan day. Uwa naman mo balik yun si Poldo nini sa bahay. Oo na day. May mo bagi mo kung ubanan sa kong kwarto. Sa imong kwarto. Nga naman day, ha? Basta lang, sige na kung tanas kong kwarto na. Sige na. Oh, di Tilma. Naghubo ka sa tanan nimo mga sabot. Gimingaw Oh my- na kay kong sex Lamian mo tanawon. Oh, Og si Poldo, siya ang gusto nga mo kuba sa among panimay. Iya ang gikuba o gibungkag ang among pamilya. Siya ang mipudhi ako na basta mo baos ko. uy. Bida gini si Baypuldoy. Bida gyud siya gihinungdan ani kalami nimo. Mas lami pa magani ka sa kong uyab day. Pas imo na ko. Sige na Oh, kong. sa- Ang dali na sa katri kong. Sige na. Ha? Ugog ni si Puldo. Ugog! Bugo! Bugo!
Ay, sige na ko. Kalami ni mo, gilisan ko kung gamay. Ay, bahay ka pa po ko sa imo pabawsa ko. Niya. Akin ni Nindot, dako di parehas kang puldong gamay to. Kalami, mo rin gilisan ka kay gamay iya, gamay sa babae. Gilis. Ang biho sa kong bakbawal ako. Kalamti kong. Di na madaday. Dali, Tilma. Ako na sa gubagdok ni mo. Niya, numero 1. Ay, 1, 2, Tres. Di na madapaspasan. Bas, ihap. 1, 2, 3. Nagkarelasyon gid mi sa asawa sa akong amigo. Perting hilak sa akong uyab oy kaya ako man siyang gibuwagan. Ug si Baypoldo, suko kayo o gustong makigpatay nako. Paabot lang sa kukon makigpatay sa nako. Kay dili ko siya sibugan. Mga kasama ang kaagi ni Tikong dinhining tulumanon. What's the style? Dili sibugan style. Kini mao sa gilaron gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.